Magamutan. Sa limbahon kamhanan namo nga Dios nga mo'y tukuran sa tanan butang. Amo kang ipasalamatan ining adlaw nga din sa imong pagiya o paguban kanamo o pagpantay kanamo o bisan pa amaan na langit nun. Salamat kaayo nga ining adlaw kami Ginoong Dios makadungog na usab sa imong bulawan ng pulong. Nagampo ko nimo Ginoong Dios nga ang imong pulong nga karon madunggan ngadto sa imong mga katawan, mahimo kining epektibo ug mahimo kining among hawiranan ug mahimo kining imong pulong nga mo'y among armadura. Salamat Lord nga nining adlaw imong ablihan ang among idulungog, ang among kasing-kasing ug ang tibuok namong kinabuhi. Nagampo ko nimo Ginoong Dios nga ang tanan naminaw karon, ang tanan naglantaw karon, ang tanan nakadungog sa imong pulong, mahimong gawasnon, mahimong malipayon ug mahimong Ginoong Dios nga dunay paglaom sa kada adlaw o minuto sa ilang kinabuhi. Nagampo ko nimo nga ang mga pulong nga din among madunggan dili mahimong sayang. Salamat ining adlaw, salamat ining orasa nga din ang imong Ginoong Dios nga pagpanglihok nagaabot na ngadto sa matag usa nga diin bidawat ug mituo sa imong mga pulong. Kanimo Ginoong Dios ang inatugyan, kanimo ang gihalad ang tanan. Salamat Lord nga siliyuhan nimo ang tanang butang nga among madunggan ining adlaw. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus name. Amen. Amen. Tumayong adlaw kanatong tanan, mga katawhan ko, mga amigo, mga higala, nga diin ania kita sa usa ka panahon nga diin gitahi ta sa dako kaayo nga mga pagsulay. Apan usa ka mga saad sa Dios nga diin dili na gyud ta mubulag sa Ginoo. Kay daghan kaayo ang mga pasalig sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Kay ang pulong sa Dios usa ka tinuod, usa ka kamatuoran nga diin kun imong hawiran ang Dios muhimo og latang, muhimo siya og dagko nga mga butang sa diha nga imo siyang tagaan o pagsalig sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Dios nga ato karon patukuranan padayag sa mga pulong sa Dios dinhi nga kabuntagon. Nagasulti dinhi sa Jeremias kapitulo 32 bersikulo 27. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nagingon, ako ang Ginoo, ang Dios sa tanang katawhan. Walay utang nga lisod alang kanako. Ug ngoni ang pulong nga diin nituo ko nga makahimo ni sa dagkong butang sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi o sa atong kinabuhi. Sa diha nga kining pulong sa Ginoo himuon nimo kining usa sa mga sandiganan, hawiranan sa panahon niini nga adlaw o bisan sa atong kahimtang karon. Igsuon mingon ta nga ang kalibutan gitay-og susama niini nga mga virus. Pero nituo ko nga kining tanan mga pamaagi sa Dios, mga pamaagi sa Ginoo tungod kay ang Dios nagakita siya sa kadaghan sa mga katawhan nga niya sa tibuok kalibutan nga nabisi na kaayo, nabisi na sa mga butang nga diin una nila ang ilang kaugalingon. Nabisi sila sa mga butang sa pagpangita para sa ilang kaugalingon. Apan wa sila mahimong bisi, wala sila mahimong niuna ngadto sa Ginoo tungod kay ang pag-una ngadto sa Dios mao untay usa ka mga prioridad, usa unta ni ka mga pamaagi. Ngaliin kun imong unahon lamang ang Dios, duna sa insaktong plano para nimo. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan nga akong i-share karon ini nga kabuntagon niining adlaw. Tungod kay ituo ko nga ang pulong sa Dios makahimo kini maayo para nimo. Ingon ang pulong sa Dios, unang butang, ingon siya, ako ang Ginoo. Unsa kuno? Siya ang Dios, siya nga Ginoo makahimo sa pag-usab. Makahimo siya sa pagtabang kanimo, makahimo siya sa pagbuhat o dagkong butang diha sa imong kinabuhi. Unsa may maayong buhaton di ay? Ang imong buhaton o ang atong buhaton, mga higala, mga igsuon, sekreto lamang, imong iluhon ng Diyos.
Ilhon nimo siya nga Ginoo o Dios niya sa imong kinabuhi. Kaysa diha na imong ning mabuhat mga kaigsunan, usani ka saad sa Dios. Niingon siya, ang saad sa Ginoo mao ni, ang sunod ini sa ako ang Ginoo, ang Dios sa tanang katawhan. Unsa kuno siya ang Dios sa tanang katawhan mga kaigsunan. Now, unsa man ay maayong buhaton nato? Muhawid tas Ginoo, mutuo tas Ginoo, dawaton nato si Kristo Jesus nga Dios, nga Ginoo personal na manluluwas sa atong kinabuhi. Unsa may maayong buhaton nimo, imo siya ang kunon. Musalig ka sa Dios. Dili ka musalig unsay mga butang na imong gihawiran karon. Unsay mga butang na imong na-achieve sa imong kinabuhi. Imong hawiran ang Dios ug imo siyang simbahon, alagaran, tuhuan, ampuan, yumbuan, muhatag kag panahon. I-manage nimo ang imong kaugalingon ngadto sa mga pag-alagad ngadto sa Dios. Kaya naman, ingon siya, ako ang Dios sa tanang katawhan. Siya daw ang Dios sa tanang katawhan. But pasabot mga kaigsunan, bisan pag dunay mga pagtayog karon, dunay virus na mitayog sa tibok kalibutan mga kaigsunan, hinumdumi, niingon siya, ikaw katawhan sa Dios. Katawhan sa Dios, meaning, imo siyang gihimong amahan, imo siyang gihimong Ginoo sa imong kinabuhi. Tawag lamang sa Dios na katawhan, katong tao na magatuog mo dawa ni Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo, nagasulti dito sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 12. Nagaingon din atong basahon mga kaigsuonan. Tungod kay ang pasalig sa Dios mga kaigsuonan sa atong mga kinabuhi nga musalig ka sa Ginoo kay niingon siya. No? Gitawag kita katawhan sa Dios kung sa ingon din sa pulong sa Ginoo. Apan katong midawa o misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Buot masabot mga kaigsuonan, ingon siya, ako ang Ginoo, ang Dios sa tanang katawhan. Kung ikaw karon nga nakadungog na ining pulong sa Dios, kung ikaw karon nga nakadungog na ining among mensahe sa Dios, igsuon, ayaw paglangay, ayaw paglangan, tungod kay mapukini ang panahon nga diin dawat na si Kristo Jesus, dawat na siya nga Ginoo sa imong kinabuhi. Alaganin siya, nga naman, gitawag ka sa Dios o himuon ka sa Dios nga iyang anak. Maunisaad sa Dios. Maunisaad sa Dios mga kaigsuonan nga diin angay natong hinumduman nga diin naasya. Naasya nga nagapakita o magapakita o milagruhanong butang sa imong kinabuhi. Balikon nato mga kaigsuonan. Ingon ang Jeremiah Kapitulo 32, mga kaigsuonan, versikulo 17, nga atong gibasa kaganina, nagapadayang mga kaigsuonan sa usa kadako kaayo nga plano sa Ginoo alang kanimo. Ingon siya, tanawan gud sa diha na imong ibuhaton, sa diha na imong angkonon si Kristo, sa diha na imong siyang dawaton, imong siyang pasudlon sa imong kasing-kasing, siya na magdominar sa imong kinabuhi, tawgon kaniya nga anak. Tawgon kang anak sa Dios. Hallelujah. Tawgon kang anak sa Dios. Kung sa iyang isulti, padayon na itong asa. Ingon siya, walay utang nga isod alang kanako. Walay utang. Walay utang bot pasabot, bisan di ay ang mga milagro, bisan di ay ang kaayuhan, bisan di ay unsang klasiha sa virus na nangahitabo o mag-aabot sa kalibutan, walay utang nga dili kayang ayuhon sa Dios. Walay dili mahimong sa Dios. Ang tanan kaya niyang sulbaron, kaya niyang sulbaron. Bisan pag-unsay imo karon nga kahimtang, igsuon, higala, amigo, parinti, nga nakadungog ni ini nga mensahe sa Dios. Ayaw pagduha-duha. Ayaw pagduha-duha kay ang Dios nagtanyag nga walay butang nga dili kaya niyang buhaton. Unsa kang mga butangan karon ang gusto nimo mahitabo? Lain mo example pareha sa among sitwasyon karon dinhi sa Pilipinas. Ang gusto sa gobyerno nga ang imong kinabuhi mo pahilayo kagikan sa mga tao nga naay sakit or
magpahilayo kag gikan